Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, mayong mudto universe. Sada na pud ta mga higala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Adlaw karon nga Miyerkules, pizza 11 na kini sa bulan sa Setyembre tuig 2024. O padayon kita sa ato ang mga buhat tono ni ining kabuntuhon. Kumusta na mga higala, no? Nang hinaot ako nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Bueno, ato nga diay nga timbayaw og may mudto nga atong mga kaparian nga lukop Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gayon ang mga sakop nato kauban nato mga pari sa Diocese of Dumaguete, gimanusab sa silingan nga Archdiocese of Cebu ug gimanusab silingan nga mga Diocese of Kabangkalan, Bacolod ug San Carlos, no? Mga kaigsunan, no? Padayon kita nga nangalagad. Abay no mga higala, no? Na ang pinakakuan karon pinaka-abangan giabangan nga salida sa TV mga higala kadto nga giimbestigar, no? Giimbestigar si kining former mayor Banban Mayor Alice Guo sa mga senador, no? Oraga gipangsapot ang mga senador mga higala, no? Si Alice pod medyo pod wala pod kay gyud siya pod nitubag kay doon na pod siya iyang mga rason. Ang mga senador pod doon na pod sila iyang mga rason, pero ang ato ra gyud mahigala nga mulutaw ra gyud og sa tinuod, no? Ra na iampo ra ginato, no? O niya na kuan na pod naapoy lain karon nga giabangan pod mga higala mao ang matud pa pagbisita, no? Pagbisita, no? Ang kining gitawag nato og kuan ni Kibuloy, no? Naingon nga ni surrender na apoy moingon nga gidakop. Depende na na mahigala ug unsay tinuod nga ato nga multaw ra gyud ug unsay gitawag nato og kamatuoran. Nga mura na siya mahigala, no? Labi, no? Padayon kita sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon ug medyo mahigala sa CBCP News nato. Padayon gihapon karon ang mga kaobispuhan sa panawagan, no, nga dili gyud maaprubahan ang kining gitawag natong divorce law, no? Medyo wala pa kay naron matagdi, no, sa ato ang talahurong presidente, pero kung dili sa mo action ana automatic ba nang mahimong balaod, no? Kung dili niya i-veto o i-approve after pila ka days, marang 50 days man siguro, kung dili gyud ma-actionan sa presidente ang balaod, automatic na mahimong balaod. Ang balaod nun mamahimong usa ka balaod, no? So muna, no, nga padayon gyud gihapon kita mga higala sa ato ang pagampo nga unta dili gyud kining aprubahan, no, kining divorce law. Lain pa mga higala sa Batikan, nangandam karon ang Timor-Leste sa pagbisita sa atong tanahurong Santo Papa dito sa ilahang diocese. Kay kanang Timor-Leste mga higala Christian kuan biya na, no, Christian country na siya. O gani matud pa sa taho nga atong nahipos, wala pa kayo nila matagdi, no, ang matud pa request sa Pilipinas nga ilaha nga isurrender, no, ang isurrender si kining gitawag natong former Congressman Arnie Tevez sa 3rd District, no, na nga matud pa sa Timor-Leste, wala pa kay kuno nila matagdi ang mga request sa Pilipinas tungod lagi kay nangandam sila karon sa pagbisita sa talahurong Santo Papa. Again, no? So nato giampo magkakalang talahurong Santo Papa sa iyahang mga buluhaton. Bino padayon kita mahigala sa Saint of the Day. Bueno, sigundiri sa ato ang listahan September 11 ang ato karon nga patron September 11 sa pamahigala ha September 12 naman din. Ayan, no? Ari kita sa pikas nga listahan. Basog na diri ang September 11, no? September 11. Di ara mahigala, no? Ang ato karon nga santo mausi segundo sa listahan nato
si Pedro, si Saint Jean Gabriel Perboire. Saint Jean Gabriel Perboire. Okay, no? Taga France kini siya manghigala na tao ni adtong 1802. Unya usa kini sa lalaki ni si Jean Gabriel Perboire na tao kini sa France atong 1802. Unya usa ni siya ka Vincentian priest. Kini Vincentian priest mahigala mo kini ang mga miyembro sa kongregasyon nga gitukod ni Saint Vincent de Paul muna ang itawag lang Vincentian priest, no? Unya taga Assyria kini siya mahigala sa central saan siya? China, Assyria ba, no? And then joined the group. Unya matud pa nahimo na gidakop kini siya mahigala, no? Under kini gitawag nato og panahon ng gutawang higala nga gidili ba sa France ba dunay civil war ang kining France unya naapil in town no pagkadakop ang mga kaparian lakip na in town kini si Saint Jean Gabriel Perboire, and then he was martyred, tortured and integrated, no? Nabulag-bulag in town kini mahigala, no? Unya he was canonized by Pope John Paul II, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Jean Gabriel Perboire. Bino ari na ta manghigala sa ato ang catechism, no? Padayon gihapon ta sa ato ang topic, no? Kabahin kini sa matud pa formation of the Trinitarian dogma, no? Kay mo malagi na, no? Naa malagi na sa kining atuang profession of faith. So makapangutana kita giunsa man nato nga niabot man ta niining formula, ha, no? Kining gitawag ng Trinitarian dogma, kini bitawng Trinity ba? Of course sa simbahan ang pagtulunan kabahin sa Santissima Trinidad adunay atong masabtan panahon nga kita gibunyagan, no? Sa to pa atong nasinati, although nga wala pa tay buot, pero ato na nga nasinati ang matud pa pagprofess sa kanibitang pagpadayag sa atong pagtuo sa Santissima Trinidad, no? Matud pa moingon ang pari, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayan, no? Sa ato pa ang pagpadayag sa Santissima Trinidad na formulated yun na mahigala kay gikutlo man kini sa mga pari gikan sa pagtulunan ni Kristo ngadto sa mga apostoles nga giingnan niya ang mga apostoles giingnan niya og pangadto kamo sa tibuok kalibutan og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayan, no? Sa manay gituman usab unya panahon usab sa misa, no? Ang pari sa dayong sugod sa misa moingon nga ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios Amahan ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. So kining pagtulunan na mga higala sa Santissima Trinidad, kining pagtulunan nato sa Santissima Trinidad mao nga ang Dios o nga usara apan dili kini usara ka persona, no? Munang nahimo ni siyang misteryo kay usa pero tulo muna, no? Unya matud pa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sa ato pa kining pagtulunan nato mga higala usa kini ka misteryo nga maoy tinugdan sa atong pagtuo, no? Kana bitaw I believe in God the Father Almighty. Unya mo man tinugdan sa atong pagtuo ang pagtuo sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang tulo ka persona sa usa ka Dios, apan tulo usara ka Dios, ano? Ang tulo ka persona matud pa konektado sa usag-usa. Tungod ini wala mabuntog ang lalang sa atong panghuna-huna, no? Sa ato pa ang atong panghuna-huna lig-on kaayo nganuman tungod kay tulo ka persona sa usa ka Dios o gani sa dihang gibunyagan kita
maugyod ka na ang atong kisgutan. Sa atong mga pag-ampo, maugyod ka na ang silugdanan sa atong mga pag-ampo. Sa pagtapos na to sa atong mga pag-ampo, ato pong gihapon nga gihimo ang pagpadayag sa atong pagtuo, no? Sa Santissima Trinidad. Sa ato panahulma ang Santissima Trinidad gikan pa sa silugdan hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi. So didto mahulma, no, ang Santissima Trinidad. Okay? Bino din na lang mo nakita kutob ha, mga higala ha, bisi-bisi jud ko rong gamay. No, agad atong pagkapinan. Atong pagkapinan mga higala ug laing pagtulon. Ando na mo mga pangutana gud ba? Kanang dunay mga mga pangutana usahay nga medyo ato pod nga sulayan sa pagtubag, no, kining pananglitan, no, kining pangutana kabahin manghigala sa diara manghigala, no, kining religious procession, no, doon na kita mga Katoliko kugihan man kita kayo, no, nga magprosesyon, ma-fiesta, ni ana. But anyway, ang religious procession gihimo kini sa nagkalain-lain nga mga rason. No, there is no only one way o kahulugan ug usay katuyuan po nato. Sama sila si Moses ug ang mga kauban niya nga mga Hudiyo. Nagpanaw sila gikan sa Ehipto paingon sa gisaad nga kining sa yutang gisaad, no, sa tupa nagkahulugan kini nga pagkanang gitawag natong procession, nagkahulugan kini og pagpanaw, no, ano, unya sa panahon po ni Haring David, nagkahulugan po kini pagpasalamat, no, sa diha nga ilahang giparada, ilahang giparade, ilang giprocession ang kining sa arka sa kasabutan, no, arka sa kasabutan giparada pud nila ang pagpasalamat sa Ginoo, no, nga kining gitawag na gitabangan sila sa ilahang pagpakig-asdang sa mga gustong munakop kanila, no. So nagpasalamat sila nga nagmadaogon sila. Unya si Gideon pod, no, kung nakaila mo ni Gideon sa diha pod nga iyang gusto nga sa diha nga gusto pod niyang buntugon ang iyang mga kaaway, gilibutan nila og pila ka libot, nagprosesyon sila og pila may istorya nabuntog yun niya. Na unya, no, unya panahon pod nato karon, no, ang pasalamat pud ta pananglitan ang prosesyon nato sa kuan kining kinibang Black Nazarene, no, itong nga Nazareno, pagpasalamat pud na, pagpangayo pud na. In other words, our religious procession murag na ang pud yun siya gitawag nato og all around purpose, no, pagpasalamat, pagpangayo ug uban pa. Kanang mafiesta ato pod nga prosesyon ang mga santos, timaan nga angay gid ang pasidunggan ang mga tawo nga Dios nun sama sa atong mga santos ug pasalamatan sa iyahang mga pagampo alang kanato. In other words, alang ni atong wala makasabot ang prosesyon, usa kini ka expression kining religious procession, and there are so many expression ani, no, expression sa pagpasalamat, expression sa pagpangayo, expression sa matod pa pagpaubos ug daghan pang uban. So in other words, ang religious procession nagkahulugan kini og dakong pagtuo nato ngadto sa Dios. Okay? So daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.